Tirada diya aktor, wa lagi pero naatay tirada ron mo palit tag lechon manok. Dire jud ko tigpalitan sa ugis lechon manok kay lami kini ilang manok dire. Matingala na lang jud ning owner dire sa ugis nga sige balik-balik si aktor. Pero kinsa gud taon ang dili magbalik-balik ana nga perting pagkalamia man sa ilang manok o. Nya ning ana din ko sa tiguta dire nga gagmaya-gagmaya lang kol kay pulo kabuk mga ana aw. Way problema na kay kaning manok namo kay bisag 20 pa na kabuok igo jud kay tanan ning isa ka manok. Kuyaw po ni mang istorya si Uncle okay madadyo ka sayang strategy ba pero gikaon na nako diri sa balay oy first bite dayon sa ilang lechon manok juicy jud kayo eh. Ang pinakaganahan jud nako ani nga part kay kining panit nila kay bisag pagod pa ng panit lagi perting pagkalamia gyud. Murag dili jud to tinuod ang istorya ni Uncle ba nga 20 ka buok makakaon ani ilang lechon manok. Gituyo ra talito niya sa kuha ba para makapalit na pud ko sa ila sunod. Pero sa ilang manok jud ko nada kay perting dagkua jud kaayo. Di lang pud sa kadako sa lechon, mada jud pud ka sa ilang timplada. Ning saibit pa gyud tagkaog balbakwa diri Pero wa na aktor, wa gyud katakas ang ilang panit sa kuha. Bisan itom-itom pa na ilang panit nga manok pero perting lamiah lantawa gud na ninyo kung giunsa nato na paglangkat diya kalami.